Matong latest weather update adlaw Huwebes, March 11, 2021. Sa karon natin gimonitor na low pressure area o ganihang alas 10 sa buntag nahimutang kini sa gilayon na 250 kilometers silangan habagatang silangan sa General Santos City. Og basis tong forecast analysis sa aning nahisgutan na low pressure area, ubos ang tsansa niini na mo-develop into tropical depression in the next 48 hours. Og sa laing bahin ang northeast monsoon o amihan may nakapekto karon sa Luzon. Kung atong forecast ang tibok Visayas makasinating madag-umon na kalangitan, inubanan aning hinay ngadto sa kasarangan ug usahay na mga kusog na pag-ulan ug pagpanugdog og kilat tungod kini sa low pressure area. Ug para sa atong dugang na impormasyon, bisitaha atong official website. Ug mao na atong weather update gikan diri sa butan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST kini sa Enzo Puerto.